sige na. Charo, nagbalik na kami. Kapag ko, gusto na pamadaan. Ulaw lang, ulaw. Ayaw ulaw. Sige, Charo, 200. So, sige, mamuntag sa inyo tanan. Karon na ako diri sa Gihungan City. Sa miyagi na bulan, nihapit ko diri para ni Boy Villara kay na-disgrasya siya. Gi-videoan ako siya. Tapos tungod sa video na ay mga tao na nag-donate para sa iya. Nakadawat ko 27,000 pesos, $510 gikan sa mga donators. So, grabe buta ng mga tao. So, makuratan sila ni Boy Villara kay mo hapit ko sa ilang balay karon, mo hatag kog donation para sa Pasko. Malipag yun sila. Karon, kauban ako mga baka diri. Let's go. Sige, nakaapon ako diri sa balay nila. So, manggita pa ko sa ila. Boy, mamuntag. Kumusta? Okay ra. Boy. Mamuntag, boy. Kumusta, boy? Nagbalik na ko usab. Kumusta, boy? Okay, boy. Oh, nahila ko po siya nimo. Kaila ka na ako, boy. Oh, kaila. Diba, basta mo hilak siya, kaila. Ganit, kailan na siya. Yes. Sige, so gusto ko maghatag og update sa inyo, sa mga viewers. Kabahin ni Brother Boy Villara. Sa January, muato sila sa Dumaguete. Maibala nila kung pwede pa siya maaperahan. Kung pwede siya maaperahan, muato sila sa Bacolod. Pero depende sa iyang huna-huna. Kung mabalik iyang memory, pwede siya. Pero kung dili mabalik iyang memory, dili daw pwede maaperahan. Kay mabalik yapon ang stainless steel sa operation. So, mutanaw pa sila kung pwede pa siya aperahan. Bisan kung dili siya maaperahan, gusto nila tabang yapon sa mga gasto, sa mga diaper, sa tambal, no? O kuan, sa miyagi na bulan, naay mga viewers na nagtabang or naghatagog tabang sa inyo. So, kuan, nakoy pagkita sa inyo. So, naay kuan, naay naka-donate sa inyo nay. Tay, imo mga fans tay, imo mga fans naka-donate og kwarta para nimo ba? Ay, naghila. Sige na, hatag lang ko sa imo. Makatabang. Salamat kayo, Elder. Mamaliog lang ko sa nag-donate ani Elder nga daghan kaayong salamat nga makatabang sila namo sa panggasto namo, Elder. Nalipay sila magtabang ninyo. Dakong pasalamat, Elder, kay kung wala sila, wala jud mi mahimo, Elder, o wala gitabang namo kay daan naman gumi, Elder, dako kay gasto sa hospital. Sige, pero nalipay sila tanan magtabang ninyo na. Daghan kaayong salamat, Elder, syempre. sa tabang nila, Elder. So, unta, padaan sila magtabang Pinaagi ninyo. nimo, Elder, daghan kaayong salamat. Kira. Nalipay sila magtabang nimo. Malipay kami. So, unta, mabalik yung memory ni Brother Boy para maaperan siya, no? Oo. So, pwede ta magampo na mabalik yung memory para man-normal na siya, no? Para maaperahan. Pero nalipay ka sa mga naghatag og tabang sa imo. Dagan nahigugma sa imo tay. Sige kami magampo para nimo. Dili kami malimot sa imo tay. So padayon kami magtabang nimo. Sige. Salamat tay. Ayaw hilak tay. Ay, gilat. Sige, so kauban nagkaroon si Bernie. So siya ang anak ni Brother Boy Villara. So painter po siya, si Boy nagtudlo niya kung saan mag-painting. So karon na siya YouTube channel. So pwede ko mamutanaw sa iya. Kung dili ko makadonate para ni Boy, ang pamaagi na makatabang mo, mutanaw mo sa iyang mga video. Okay. Na siya YouTube account, Paint with Bernie. And Paint with Bernie. So, maayaw siya mag-painting. Kung gusto niyo makaton kung saan mag-paint, pwede ko mamutanaw sa iya. Ibutan ako ang link sa description. Sige. So, humana kami diri. So, nagpasalamat gani kami sa inyong tabang sa aning na pamilya. Pasalamat po sila. O, karon wato ko sa lungsod, sa Changi, kay sore pa kami. So, tara. Niuli ko sa akong guest house karon kay nabili na akong kwarta. Mato ko sa cellphone shop kay gigawar akong cellphone dito sa Mualboal. So magpalit ko og baratohon. So magpalit ko og cellphone kay lisod kaya mo suroy basta wala ko cellphone. Wala ko alarm clock sa buntag. Wala ko oras, wala ko time ba. So magpalit ko og cellphone. Unya, mo kita kami ni Jonel akong migo taga dre. Mo buligay kami isda, chicharon. So malingaw ta.
Asang may barato? Barato na cellphone? Wala man touchscreen, Dili. Ang... keypad. Mong palitan ng SIM card. Smart. Smart. Pangbukid mo ng smart. Pangbukin na siya? Bukid, sir? Okay ra, taga-bukid man ko. Wala, naguba na. Iba na. Gubad na yun? Joke. Grabe, gwapo Hindi akong mamalit cellphone yan, ah. uba lagi. Pila gani? Oy? Pila gani akong cellphone? 1,999. 499. Kitsa ni siya. Wow, gwapo. Gwapo akong cellphone ah. Bro, kabay. Oh, murag bayan na. Ano si Andrew? Nagbaligyan siya o chicharon dire. Dugay na kami nakaila. Katong 2013 pa. Yes. So ako siya tabangan ko ron, magbaligyan og chicharon. Okay. So siya magturo na ako unsaon. Sige, Okay. unsaon man eh. Okay. Hey, right here. Nag-record din eh. Okay, then Ana lang. in the back. Okay, go to the aircon. Aircon, sa sulod, tapos chicharon. Tagpila man. Charon, ampaw, 35 isa ko tulo 100. 35 usa. Tulo, 100. Yes. 35 usa. Ang ampaw, taba 5. Ha? Taba 5. Ang Ang ampaw. sa nga apaw. Ano mo puti, go. Apaw ni siya? Oo. Apaw. Ampaw. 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 35. Dili. 25 usa. Oo. Kung tulo, ay kay tulog yapon. Ah, sige. Oh, sige, sige. Chicharon, 35 usa, 100. Tulo Tulo 100. Tulo 100. Come on, man. Be serious. Oh, serious. Okay, okay, Sige. okay. Chicharon, 35 lang, chicharon. Tulo 100, chicharon, 35 lang. That's Tulo it, 100. video ba? Chicharon. 35 lang. Tulo 100, chicharon ka. Lami pag yun, chicharon. Maluoy ka sa sako ha, maluoy. 35 lang, Alawi. tulo 100, chicharon. Lamig pa si Kuya. Bye. Chicharon ka. Chicharon. 35 lang, barato pa. Ang sa ganyan, ang pao. Ampaw. Ang pao, 25 lang. 25. Gutom na mo? Gutom na sila. Or busog na sila. Sige, mabalik kami unya. Buligyan pa. Oh, bigyan pa. Bigas. Okay. Hey, what's up, yo? Eh, Alicia. Andrew. Busog pa sila, so direkta sa pikas. Chicharon. Tulo 100. Chicharon, 55. Chicharon, tulo 100. Chicharon, bye. Pero gusto pa ba? Chicharon, snacks lang, barato pa. Ampaw, 25 lang. Chicharon ka? Ate. 35 lang, chicharon. Ayaw mo ulaw, lamig pa ni. Mas lamig pa sa akong ligo, chicharon. 35 lang, tulo 100. Ampaw, 25. Chicharon, bay. Ito nga. Busog yan. Sige. Busog pa sila, bay. Napay dagan tirik ba? Sige, napa. Dili. Chicharon, last call. Let's go. Yan, karaba say. Wala sila, ha? Pwede. 1, 2, 3, say cheese. Cheers. Ayos. Salamat. Chicharon! Am I doing it right? Yeah, you do it right. Yeah, you do it left and you do it right. I don't care. Buwan diretso. Yeah. Hi, peace, yo. Si Andrew, na naman. Sa una, nakapuyo siya sa Los Angeles, California. Nagsakay kami bus sa Miyagi. Nag-story kami, namiguanay kami. Tapos pila ka tuig ang nilabay, tapos nakita kami usab. Wala siya nalimon ako. I was doing the bad thing. I was doing the bad thing. I'm so sorry. Okay na to, okay na to. Sige, magbaligay pa kami. Ano na dito? Okay. In the van. Sa van? Yeah, in the van. Go. 35. Chicharon bay, 100. Abri. Sabi. Oh. Chicharon, 100. Chicharon, 35 lang. Palit. Lamig pa, ampaw, 25 lang. Oh, chicharon. Para lamig ba? Busog ba? Busog pa. Sige. Unya na lang. Oh, sige. Ayo, ha? Amping sa biyahe, sunod na. Tulo 100. Sige na. Chicharon, nagbalik na kami. Kahit ka ulang, kabrago, gusto na pamadaan. Ulaw. Ayaw ulaw. Sige, chicharon, tulo 100. So, muat kami sa gym karon. Magbuligay kami chicharon, ampaw, barato pa. Di malas kami karon sa mga series, so muat kami sa gym.
maluoy ko ni Andrew kung dili ko makabaligya. Kay dili siya makakaunon Wala, niya. so, dili mo surrender. Pressure na karon, dili ko ma-surrender. Sige, tara. Chicharon, ampaw, chicharon, tulo 100. Chicharon, barato lang. Lamig pa. Chicharon ba? Atat! Ah, palit mo? Tuloy na ko. Tawag na kami. We wish you Americano. We wish you Americano and a happy negro. Sige, mo jam, mo sounds ko mo. Mo sounds pa ko mo. Sige, so diri sa Pinas pasado, happy na Pasko. O kuan sila. Ay mo lang. Okay na, salamat ha. Salamat bay. Ayo, Safir. Salamat bay. Sige, so diri sa Gihungan, na sila activity sa Biyernes, masayaw sila. So diri sila mo practice. Ako sila videoan karon. Bisaya? Oh, Bisaya man di ay. Ito mga nakang Bisaya. Oh, Bisaya man ka? Also, So unsa ni sa mo? Sayo mo tanan. Bisaya mo tanan. Oh, This is interview. sa tanan na tao diri sa Gihungan, sayo. Sa tanan na department sa NGO. Ah, masayaw. Ay Every grupo. department. Oh, yes. Pero madaog mo. Di pa sure. Di pa sure. Pero confident man. Oo. Pero, video ni? Ah. Unsa ni siya? Sharp. Mami Sharp. Mommy Shark, Mommy Shark. Ikaw ang nagdakop? Ah, dili. Dili. Ako, dili. Kitsa? Ha? Kita nagdakop? Managat. Pero shark ni siya tinuod. Ha? Pero iho din tinuod. Ako, may dili sharp. Oo. Grabe na. Ay, grabe ka dako. Dako. Ay! Uy, kasaman. Namaag siya? Buhi pa? Buhi pa siya? Buhi pa daw. Namaag. Sige, so ang mama ni Jonel nagbaligya og ista, so nagtabang kami unta. Maninda ko unta pero dili daw pwede. Oh, madakpan daw. Nya, mingaw po dulay tao. Oh, walay tao. So wala ko nagtabang. Sa sunod na lang. So karon, mag-jamming lang ta.